Oh, niya, oy. That's delicious, Day. May feeling, day. Gabi mo ba? Laban lang So hi mga re, mga kajayers. Welcome back to my channel mga re. What's Yup, up na gid no. Kay bawgi ko nga naglaway na gid mo sa amo ang mga kakulab dire. No, palihog lang dyan na atay crabs ug na atay lobster. Yung pinaka-highlight. Oo, highlight din na. Gusto ko magpasalamat sa sponsor ani nga video, ang Cebu Seafoods. Ako ay butang dire. Maraming salamat kay kayo niya. Diha mo order sa iya ha. Kay grabe gid sa ka fast og delivery. Kaayo, nindot yung packaging. Daghan kay ice, ang crabs kay live na live. Oo. Pisik pa jud. Alive jud silang tanan. Alive jud silang tanan. Pati ang lobster gihikot og lastiko din. Nagbuhi jud kayo ang mga ato mga mananap diri bitaw. So mo ni siya yuts no. Kay na-excite gid kay ko yuts. Kay sa mutuong sa di no, kabaw jud ko nga kabaw mo nga seafood lover yung auntie. Ana bitaw. First time ginako ni mo kaon og lobster. Alright! Kasi ko ayan si Raybird kay sige na siya kaon. Yes, kay mga adik mga pamilya ang mga seafoods. So, di ra ko makuratan. Wala ko nakuratan. Kasi sa among pamilya man gid kay ako ra man jud ang hilig. Si Papa man jud kay ayaw lagi na kay ok-ok na sa dagat. Ara bitaw. Mga basura ginakaon na ok-ok na. Sige. So muna siya. Laban na gid kayo no. First time gid niya makatilaw ng tanan mga putahe sa dagat. Dahil bilang balas na lang kulang. Ang balas na lang ginawan ako na tilawan. Balas na lang wala tilawan ni mo. Ang sirena. Serena. Nana. Sirena. Mo ni siya gusto ko nga maka-witness ako mga ka-dyers akong first time sa pagkaon og lobster kay sa kung ano gyud sa cartoons ra gyud no sa mo ni sud ani Mr. Bean nga mukhaon siya sa restaurant. Hala, ninasuya. Oy, di ka pwede ani bayot. Di ka pwede ani bayot. Yut. Ato yung pinigre. Di ka pwede. So muna siya. Before ta mo kaon mo check ako nimo bayot. Sige, Ingani ni siya no. Like ako tong college pa ko, nangarap na jud ko makakaon og lobster. Pero ito kay nato yung bag-o ni open sa Butuan nga restaurant. Unya pag sulod na ko dito, tinga ko dagko kay aquarium ba nga buhi gid ang mga lobster yun. Nangutan ako nga basig afford din sa inyong auntie. Ay ko matag pila na oy kilo po ni nag-effort isang kilo. Ano siya nga 4,000 isa ma'am. Di ba oy? Grabe yun na, isa lang pagkabuwan ako nga baon po di ay. So nag-itlog dalagid ko no. So muna siya nga, yati ka mahal ba gid aning mananap uy. Nabitaw pero sa Cebu Seafoods barato ra kay affordable. Palihog lang. Kaayo, shock food kay ko ako gid mismo. Before we start this video mga nay, palihog lang yun pag-subscribe sa akong channel. Sorry kay dugay na wala yung ante. Nabisi siya rekrut. Nabisi ang up. Ni balhin sa diri si Tut. Kaluoy ba di aning iro ah. Kaluoy ani ngayon, uy. So yots, let's witness na sa ako ang masagi kahilasan mananap no. Sige dai, kay ikaw man ang pinaka kuan jud. Wa pa man jud kitil na. Ikaw sa akong slicean dai. Good tabak. Hala na na. Scholar, lisod ba kay ni sila. Sige. Ako dapat limpyo ra sad bitaw ko mukhaon ng lobster. Alright! Ko sa YouTube, mukbang ra jud ko makita ang mga ingani mga day pa sa ilua. Day, kani jud nga adlaw day, dreams do come true. Happy birthday sa akong ate Liha, ihang birthday ka. Shout out ka ate Mayra, ano? Ay sa kay feel ako kumahagbong ni matigbas nga wa ra gitay tiil. Count na ka kay tiil. Kira na day basta nakaon kag lobster. Okay na sa lobster, mawad anong tiil. Imo na pong ang tiil na po ni Raybert ang kanon. Tiil. Imukbang tiil ni Raybert. Sige, ato na siyang ikuan mo na ni siya day. Ano na siya day? Ako Birahal lang ginadiritso. Mga day, palihog lang gyud. Palihog. Palihog. Klaro ball? Palihog ana oy. Zoom in siya naman day. Sige, so mo na ning ang akong kanon dire kaning Ono day lain si kayo kani day. Sorry jud kay mga day kay first King timer. Shell. First timer yung auntie dire no. Oh my god, it's so... So mo na siya makaon na gid akong pangarap. Sige daw, sige. Unya na ako maka naman katilaw na ikaday niya. Tell me on sa mga na-feel nimo. Oh, sige sige. Sige daw. Grabe. Sigati daw ko day. Kaluoy ba gid ako dire oy. Kaluoy ba? Sige daw. Sad ko para nimo day, mura siya endless nga shrimp. Okay.
Sige. So muna siya. Ito gikuan nga mo gini akong pinakauna mahampas ang baba nga lobster. Sige na kakain. Iman Butang igid ring ni. mic, oy. Mo gid ni ang pinakauna nga lobster mapansak sa baba. Mo gini. Okay, so man ano. So unsa man ang imuhang kuan diri? Ang suggestion kay i-try nimo siya ani nga sauce. Unsa man nga sauce? Akong gihimo. Sweet and sour ni siya nga sauce. Gibutan ako ketchup, gibutan ako kanang spicy nga kuan. Spicy sige. nga kanang suka bitaw with Sige. sili ganun. Mas Zoom lamig in gid sa siya. kong naong ha. Zoom in sa kong naong. Mga day, first time mo kaon si yung auntie kadayer sa lobster. Sige. Oh, niya oy. That's delicious, day. May feeling day. Say feeling sa lobster day. O say feeling sa ok-ok day. Ok-ok sa dagat. Lamig kayo sa day. Ang ganahan na ka day. Mura na gid siya og shrimp. Okay, analyze sa giday. It's scrumptious. Dugay ko rani ganahan buhaton sad oy. Eh inani bitaw, inani gid nga feeling bitaw. Kanang inani gid kada ko imong ipansak sa baba. Kasi may Kaya ano, i-dip nimo, inani mga mukbang niya na. Cheers to you, cheers ka. Cheers. Cheers, cheers. Cheers. Kasi mo ni Cheers, kami cheers. nagawa. 1, 2, 3. Fuck shit kadami. Ngatok-an sa tadiri day no? May pantulak man lang diha. Kani mong pantulak, day, biya. Basta gusto ka Sige na kay alay na te. Sige, share it na, day. Wait lang, ay te ko asa Sama ni, bitaw what's te this? mabulak. Rosé. Rosé. Ay gulami ba na? Sige, inom. Rosé and lobster. Rosé lobster. Are you at the restaurant right now? Oh yeah, sa siya gina lobster na crabs pero isa ra gigi. Isa ra gigi. Isa ra ginadrink. Birthday sa akong ate. Happy birthday. Gord lalo na gid day. Cheers to 30 years of existence. So akong hungitan si Crush kay siya atong cameraman karon. Nandiri Crush yung baba. Mga sentiments na to. Baba. Alright. Og Wow, oy, gidagit ana ni Bubol. Day, si Pepa day. Siya lobster everyday, mami. gamit gid siya. Mommy, I want lobsters for dinner. Mami, lobster with Jin Jin. Mo ni pinakalami na part sa crabs ang iyang fats. Oh my gulay. Na-zoom ni. Diyos ko. Oh my gosh. Alright. Kana. Alright. Kana. Full. Mga day, my favorite. Crab. Cheers! Cheers! Yum yum. Hamas Peppa. Yum yum. Alam niyo eh? Ay, ay, maramag pusi. Basta naman feeling nga, feeling ako din og dol na kami Serena day. Kung ano akong feeling ron dahil since nakakaon akong lobster, I feel, kuan. You feel complete. I feel priceless. Wow! I feel rich. Wow! Si Sudan, lobster. Lobster. What's for dinner? Lobster. Kung di Or mo for matan, lunch? kung dili na karon ang imong Sudan lobster. Kasi Sudan, last week lobster. Lobster. Yesterday I just ate lobster. Sure ko lang. Share ko lang. Actually, last year, nakaon mo lobster. Si Tuti ko tanaw, naglobster. Shout out sa mga Koreana diha nga si Kaog Lobster. Kakaon pud bidiri. Kaog po bidiri ang ipalong. Mga Pinoy ni pero nakakaon mi. Samay mag-live pud bidiri ah. Sige karon, kay lami naman kitag kaon diri. Sige good ay. Murag wala na tay topic no. Wag Diretso yun. lamon diretso kay Lamon-lamon na kita. first timer man ang inyong mga ante dire. Lagi. Na bitaw. Pagaw. I-feel ang moment by Christina Aguilera jud kaayo so balik karon. Since imuhang 30th birthday. Unsa may imuhang wish? Mga wishes 1075. nimo. Ana bitaw. Sige gusto nimo mahitabo. Wishes na ko sa Ah, myself. Ganun ako, Wishes. eh. Oh, wishes. Highlight gid to. Sa wishes? Oh, wishes. Wishes. Is this wishes or Since wish? nakakaon ng mga lobster, ihawa na sa wishes ni mga Since- lobster. Kumban ang lobster. Off sa lechon. Like shoe. Sige. Kuwan, ako siguro kay since naman tayo yung situation, gusto ko na mabalik lang unta ta sa normal. Mm. I hope so lang, pero I know we are gonna
need to adapt to change or the new normal. Yes. Mo ni siya na ganyan na gamig kaon mga day. Palihog lang good kung nag-enjoy mo nga video mga day o gusto mo more mukbang. Yeah. No, palihog lang kung gusto mo sponsor diha. DM mo ko sa Instagram. Please, Sponsor ra gyud pangita ba? guys, DM mo please. DM lang jud mo. Mas yun sa pala sponsorship mga sa local food. businesses. Mga local Ano, businesses. So, mo na siya. Thank you for watching mga day.